Mabugat ba ang imong daladon? Si Jesus Kristo maoy mo tabang sa makagagahon niyang butod. Siya maoy magsagan. Si Jesus Kristo ang manunubos, sultian mo sa tanan. Walay lain nga sama kang Jesus, kay siya ray dalakan. Mahadlok ka ba sa kamatayon, ang salunganan nga mga yawi, tuasa kamot sa maluluyon nga atong mamawi. Si Jesus Kristo ang manunubos, sultian mo sa tanan. Walay lain nga sama kang Jesus, kay siya ray dalakan. Si Jesus Kristo ang manunubos, sultian mo sa tanan. Walay lain nga sama kang Jesus, kay siya ray dalakan. Kay siya ray dalakan. Kay siya ray dalakan. Tabang sa tanan nga nalistay, sa pagtabang sa tanan nalistay.